Buang nga. Takuan nagkausaban niya akong kanipaan. Di na ni Mayo na. Tawgon ko to ako ang tao, be. Boy, balbak! Bang! Asan man. Boy, balbak! Sir. Di na mo. Di sa makakikan. Ay, dito ko, sir. Na ako'y sugo ni mo. Kay pati nang nakuha kausaban ng akong kanipaan. Na ay tigpanguhag mga limango. Tuway, kasag, ug uban pang mga kinhason. Unya, maura ba na sipod para sa kong mga bisita? Ha? Nya, unsa man akong buhaton, sir? Akong gusto, bantayan na nimo. Kay tanaw sa ko sa kong kanipaan, gawas sa mga kinhason ug akong mga buhi diha. Nang anam-anam nagawa. Unya, gihimo ra bang kalibangan pagkasalbakis ni mga tawana. Bantayin niya! Wa kay lain trabaho ro nga tawa. Igor ka magbantay. Kung naa kay makit-an tao, ingna ko! Kay posilo na ko. Ha? Sige, sir. Huwag problema, sir. Ako'y bahala, sir. Kay hingganlan! Nga, doon lagi kay katugan. Ano nga dawa? Wa kay lain trabaho, ha? Ay, sige, sir. Kay puti ng pagkausaban ka ni Paana. Bawa paguntay! Bah! Nala ka! Patay, bago para ba kong nalibang? Tri, nagkakuha kong tuway ni Ate Tri. Naghana niya, Tri. Ay, pagsigsaba niya. Saan kasabaan ni mo? Paghilom ba? Trikod! Sabaan ni mo. Uy, huwag magkamura kag... Tuway, pinasun. Maong tani. Maong tani ayaw kay nagsaba, no? Kay Kilaw? aminaw sa ba? Kinalong sa natong kaon ko. Kung sabi tao kay... Paghilom ba kay... Ang kinirabang kanipaan din eh. Ang tag-iya ni Peter ba pagkamalito ha? Di na ba ni Pakuha kinasun din eh? Buang siya. Di lagi ni Pakuha kinasun mga ng giyan. Yan yung binuhi di ay. Kini pre, pang-export ni gibuhi ni Sag-Iyane nga si Kuan Master Tutong. Master Tutong. Gusto mo labot na yan ni. Gini siya, tinayahan ni. Gigaling Oy, yung nga to sangit. binuhi ni nila pre, ilan binuhi ilan ni tanom diri, ilan ni gibuhi diri. Mga limang mga kasag. Kay ilan ni i-export sa gawa sa nasod. Pangita niya. Trabaho ta. Paghilom ba kay mapusilan tanar ba sa gibutang diri nga tigbantay. Ani, Tigbantay diri. Nakadungog og istorya nga kana kuno si Commander Tutong kuno. Ang kini kuno yang kanipaan iya ni gipabantayan kay kinsa kuno tumanguha og tuway, mga limango og mga kasag, kumasakpan iya pusilon. Mabitan nang naging Ang gawas na din niyo eh. Mabitan gingani ato tunaw pre kita mailan ba no unsa may tao kay. Nay ang tagot. Kita. Taw na. Sir. Ibawaan man niya nga. Bahong tai. Bangko pa sa gula ito nalibang god. Ako ni sir. Ano nga po niya butangig CR ni dire. Bro, kato yung giingon nga. Pabantayan iyang kanipaan ka na sige pamutang, gipamuhi. Para export ko ba mga kaagang, mga kinhason, bantaso. Ako na dyan siyang tumanong kay namdyo ko na yung mga hilatanon. Iyay, tinodo sulti sir eh. May kakamang-kamang eh. Pe. Sapa lagi. Lang tawa niya kay pasinay. Ay, tao eh. Ay, taw nga na arbe gipabantayan si. Pabantayan ra ba ni dinhi? Tanawa na ba? Ayaw lagi sila tawa lagi pasinay mahal lagi. Sa taon ko. Lagi. Libangan din lagi. Ayaw eh. Libangan din eh. Sana. Upo. Dito. Sila po tira. Sir! Ay, kamata diri, sir! Sir! No. Ay, sabay. Bahon tayo. Bahon tayo. Ako manintay. Ay, mo rin, eh! May Sir! Pusila, sir! Sila!